sa una nga batanon pa mi, ambot ka karong gulang na naagani mi mga igagaw or mga silingan dito sa bukid nga makaadtog Manila mga usak semana iniguli di naman magsibuano magsige naman bakit ba mo nang nauso na sa amo dito adto di kas Manila la pagdanya ko sa kasakong bakit ha. Di ba? Antod karon kanang moadtog Amerika, iniguli, muslang-slang na masad. What's up? Mo na. Kanabitang atong kuano kanang atong mga kuan dinhi, mga online parishioners ba. Some of them inigtawag na rin ako, tawag na sila. Nya kay mo verify ba o kanabang ako ba gyud ana. Nya nagtubag na ko sa si Father Siano po ito. Ako, Father Siano. Ay, Father, lagi akong nakinig sa iyo. Nako, paano ka makaintindi siya? Ay, taga Cebu, magugo pa din. Di alagog ko diri sa Hong Kong, di ako sa Dubai, di ako sa Japan. Ay, ko, paano ka nakaintindi sa Cebuano ko na misa? Ay, taga Cebu, magugo ko pa din. Nako, nganong wala lagyo ko niya istoryahi og kuan. Tungod kay naanad na siya ana, mo may ila ditong language. Mo may ilang naanda na. Ako bitaw pag dito ko sa Manila, Manila sa ko nag-eskwela sa UST, Central Seminary niya. 8 ko katuig dito, 5 katuig sa pag-eskwela niya, licentiate nako niya. Napari pag ko first na kong exposure isip pare dito pag sa Manila akong first 3 years pag uli na hinuna ko diri gipamisa ko dito sa among parokya sa Guadalupe nagtagalog naman ko porting pangatawa sa mga tao sa Guadalupe ni kalit gawas akong ba kaya nga akong hunahuna na kondisyon nga Tagalog ang akong istorya galisod ko og humili adto Cebuano pero karon murag din asan makayang Tagalog. Kay dinhi naman sa ko nadugay. Muna ningon si Kristo sa atong ebanghelyo, ang gikan sa langit magsulti og mga butang sa langit. Ang dinhi sa yuta magsulti sad og mga butang yutan-on. Unya kun ang maminaw gani sa mga tawo nga langit nun nga magsulti og mga butang langit nun ang maminaw gani mga yutan-on di sila mutuo di sila kasabot muna si San Vicente Ferrer naam ni siya pako pasabot o sa na siya kwaknit o anghel anghel ni asam ng anghel unsa may hisgutan ng anghel mga butang yutan-on o langit nun ang problema, mutuo mo sa gipangwali ni San Vicente Ferrer. Istoryahe. Kani si San Vicente Ferrer, champion ni siya sa pag-antos o pagpinitensya. Gani, bisan pa og Diyos no na kay ni siya, magsigi pagid siya puasa, kaduhas, usak semana, niya iya pag yung iatol anang Miyerkules og Sabado. Nganong Miyerkules mag Sabado? Kay iyang ipahinungod sa mahal nga Birhen Maria. Gusto siyang makighiusa sa kanabitang pag-antos sa mahal nga Birhen Maria. Aron pag tabang maluwas ta. Iyang ipahinungod sa mahal nga Birhen. Kani ko mga Dominican priest man siya. Sintro kay nila ang mahal nga Birhen, labi na gyud ng Santos nga Rosario. So Miyerkules og Sabado ang iyang debosyon. Wa maatol og Huwebes. Miyerkules og Sabado. Mo na ang pistam tag Sabado na tumong-tumong tingali ni debosyon ni joke atala nang wag tangon ni pata kay batike na tanan mao na ang kuan ba kanini ang ako lang gisgutan nga nagtudlo siya nato nga pagsakripisyo gyud mo ayahay na biya gining kinabuhis pare ayahay oy labi na siya nga sikat kay tanan sikat na ko guys siya maghimog yung personal nga mga pag-antos may kamo karon tuo man kamo nga ang gibuhat ni San Vicente Ferrer
insakto to. Mangita gyud mo pag-antos karong panahon na. Mangita mo o maglikay. Oh, natanawa. Unya, dito ngano si Kristo gani nagantos ingos Kristo. Ang sugo ni Kristo ha. Ang sa sugo ni Kristo kung buot mong musunod nako, o mo na niya mga langit ng pulong ha. Kung buot mong musunod nako, kalimti ang inyong kaugalingon, biyai ang tanan. Nya pasana ang inyong cross og sunod mo nako. Ay bikinsa man ninyo dinhi ang nituo anabe. Itas ka mo. Nasa usad to mutuo ko niya di mo sunod. Dili magunat pagtuo gud. Mutuo gani kas usa ka tawo, musunod gyud ka, tuo gud ka. Ragud anang ingon nga ipablan inyong buhok, di ba? Munindot ng inyong naong pablan day ka tuong ka. Sana ipariban ng inyong buhok. Oh, kay munindot dayon mo. Nya kiskisi inyong kilay, pabagain nagmaayo nagbadlis. Di ba gwapa kay mo tanon? Tuo man ka, sunod dayon. So ang pagtuo makapasunod nato sa atong gituhuan. Pero wa ta mo tuo, aw di kita mo sunod. Yay, masunod mo anang gibuhat ni San Vicente Ferrer nga mangita gyud pag-antos. Magsigi ko kuno siya suroy-suroy ngadtos mga kalungsuran kay mangita lagi pag-antos lagi. Kamo, ug ang inyong bana na siya kabit, malipay mo o dili. Kung makasabot lang kita sa mga butang langit nun, malipay gyud ka, makaingon gyud ka, ay salamat ni ana gyud pag-antos. Di ba? Labi na yung magkuyog o ang kabit, ay sus, kanindot aning pag-antosa, doble yun. Yan ang mga animal ay nanakan na. Oh, simbak ko ba? Maingon na. Oy, mag-uol manoon ta, magsige manoon tag-ampo nga Ginoo, wag ta nga in taon ning pag-antos. Pagkanindot unta ko nang atong ampuon sa Ginoo, Ginoo in taon, masantos unta ko nining akong mga pag-antos. Tabangi ko nga masantos ko ining akong pag-antos. Mga tanawa, panamin ron inig uli nimo. Nya kung nag-antos na kas imong naong, ingna masantos ta ko Ginoo nining akong pag-antos. Haron kada ni mo tan-aw sa samin sa makapasantos gining naong ada. Ana. Daghan kitag pag-antos oy ginagmay og dinagko. Nya usay mo likay man ta ma-stress ta. Ang kanang kasigig likay sa pag-antos ma-stress na. O tanawa ang mga apostoles unsa may ilang pag-antos, gisigihan sila warning, bantay mo ha, giingnan na biya mo namo, bantay lang yun mo. Unsa may gibuhat ni San Pedro og sa iyang mga kauban nga 40 gid nilang kanang nakuha na gid ba, nituo na gid sila sa pag-antos. Oy, giingnan lang sila, saksi kami ni ining tanan, ayaw mig tudlo igin ana, andaming magpakamatay para ni ining among gibarugan, pasabot andaming muantos aron pag matuod ninyo nga tinuod ning among gisulti, kay kamatuuran kining among nakita. Oy, pagsulti ani ni kuan San Pedro, na relax gyud kay sila. Bisan gud sila prisuhon, bisag latiguhon sila dito sa prisuhan, mag-awit gud sila sa kalipay. Oh, kamo tamparuson mo sa inyong bana, kamo mga asawa, mag-awit mo sa kalipay. Ang imong bana makadungog anang paghuman niya kulata nimo, nag-awit ka sa kalipay, makaingon nabuang na gid akong asawa. Nabuang na gid ni. Pero makaawit ka sa kalipay kung nakasabot lagi ka na kining pag-antos sa kalibutan di ay kining mga pag-antosa makapalangit di ay ni. Nga tinuod gid ay nang giingon nga kung di ka mag-antos, di ka masantos. Unyag mag-antos ka, masantos ka. Dinhi sa atong simbahan, daghan kayong pag-antos, no? Nagitaod na to atong sira, pag aktual na mo kagabi atong untang sliding door, niingon gyud ang mga expert di makaya. Porti mambugata ning atong gipakarb. Upat guna kapalid. Nya ang usa kapalid ana hapit mo 100 kilos. Bit-biton lang atong slide. Ingon di matabang. Amo to, hapit na alas 12 gabi may desisyon may nga ayon lang nag-ipadayon.
Ato na lang ipilo-pilo nga nang bisagra gyud magkupot, at least stable ba kaysa kadtong mo slide ya pertimbog atas gibit-bit. Ang mga experts awa gyud mo uyon ato at tinangtangay na pud may mo tong alas 12 gyud. Pero antos to. Pero kung di sa to na mo antusan og ingon ato, nya ato to slide nigagis obispo malusno, madakdakan anang 200 naman kay magtapot man ang duha ka palid. 200 mudakdak sa obispo, may lag makalihay ari sa Paris Press mabutang. Wa na sad mo'y pare dinhi. Amo na antosa na lang nato no katong atong gi-design sa una-una nga nindot gyud unta to siya kay naay art atong giapas. Ayaw na lang no, antosa na lang to. No, anaon. Parehas sa guna ninyo kanang banag asawa. Na magi panahon nga ang bana tan-aw niya siyang asawa. May na jud kayo bang biyaan ba kay luod na gyud ignaw ana niya ang asawa sa sus kadugay na gid akong gahuna nga patyon ko ginimbuang-buang dako. Ginoo gitugot pa lang gid bagdi pa lang gid sa ang pagpatay gihiluan ko na ning panuway magana ba. Pero kung mo antos ka, mo desisyon kang mo antos, tanawa, di ba ma-relax ka? Nya hasta inyong pamilya malambuon kayo. Maghilak ginoon ka, labi mag-celebrate na mo sa inyong golden wedding anniversary. Ay, sus! Ang inyo, rag yung title nga golden, pero ang inyong kasing-kasing, murag yung gikumot niya, sus, pag-antos ako, niabot yung 50 katuig na pag-antos ko, aning buang-buang. Ang katos ang usag, sige sa tuwing, sus, kanus aman ni mamatay, niabot naman yung 50 katuig na pagtipo na mo, ani. Pero Lord, imo man gining gihatag, mauna gid ni ang akong antosonon. Uy, igabot mo sa tubangas Ginoo. Ingnon jud kas Ginoo, salamat sa imong pag-antos ug ang imong pag-antos nga imong bungas imong pagtuo nako nga balaan kay inyong kaminyoon makasud kas langit. Ana rin. Oy, gadto nimo dito, to ang kabit sa imong bana. Kaya nga naman, ni antos mo sa siyang buwag. Pagka golden wedding anniversary ninyo, ni buwag naman siya. Di antos man niya. Wa naman siya mo, kuan, dikit. Nagmahayam sa siya siyang gibuhat. O nagkita mo dito Mingon dayon kay, gabuti mo sa langit. O sa naman, antosonon, dili. Uy, gabuti mo sa langit. Ikakita ni mo nga kanabitang tuwa dito ang kabit. Mingon siya ka, ay, praise the Lord. Salamat dayo. Uy, nalangit yung ka. Kita din Magpasalamat ka Kaya nga naman, ang mga kasing-kasing sa mga taong tuas langit, nangandoy gyud nga ang tanang makasasala, maadto gyud langit. Maliwat sa kasing-kasing sa atong langit ng amahan, nga matod pa ni Jesus, wa gyud mangandoy ang akong amahan, nga dunay usa nga mawala. Muna si San Vicente Ferrer, nangandoy gyud ang tanan, malangit. Bisan pagkadtong naglibak, bisan pagkadtong nagdaot niya, gipangandoy niyang malangit. Kaya ang iyang kalipay nga malangit gid ang tanan, maunay kasing-kasing sa mga langit nun. Kanawe, lingian ang imong tupad. Imong tupad ba, lingian. Nyaing na siya, gusto ko malangit ka. Sige, ing na. Naman sa iuban ninyo, nga nangandoy nga maimpirno ng tupad nimo. Na gusto ko malangit ka. Hindi na. Kana, very good. Maingon sa na imong tupad, ikalang kuno ikalangit dito. Mana, soko-soko mo na sila kay mga yawanon pa man. So sige lang. Sagdai lang. Ila sa style. Sige na, manindog na ta katong gustong malangit.